Aleluya, aleluya, ang Ginoo na banhaw na. Mao kini ang atong tema nga gisubay karon ilabi na sa atong mga pagpamalandong. Pero mga igsoon, una sa tanan, giunsa man nato pag-abot iniining dakong selebrasyon sa simbahan. Giunsa man nato pag-abot nining solemne nga gabi, diin kita nagkahiusa karon diha sa atong pagdawat sa maayong balita alang kanatong tanan. Mga igsoon, tuguti ko nga ato kining subayon kung giunsa nato pag-abot dinhi ni maong dakong kalipay kasadiya sa atong kasing-kasing uban sa tema nga nagingon, Hallelujah, ang Ginoo na banhaw. Mga igsoon, duha ka bahin. Una, kini naghatag nato og title, no? Naging The Pathways of Our Solemn Celebration. Ang dalan nga gisubay nato aron kita moabot nining gabi una. Ug ang ikaduhang bahin, the joys of this celebration. Tungod kay puno ang atong kasing-kasing diha sa kalipay sa pagdawat nato nining dakong grasya nga atong nadawat karon o kana walay lain ang pagkabanhaw sa atong Ginoo nga nahimo sab nga atong pagkabanhaw ang atong pag-angkon sa dakong grasya nga siya ania uban kanato kanunay. Mga igsoon, the pathways of this celebration. Kung atong nahinumduman, misubay kita sa 5 ka semana sa Kwaresma. Ug ang atong katuyuan mao ang pag-andam sa atong kaugalingon. Dili lamang ang mga butang nga nakapalibot kanato, apan labaw sa tanan, pag-andam sa atong kasing-kasing diha sa atong pagdawat kang Kristo. Humanian ang mga igsuon, misubay kita sa dalan sa usa ka semana nga gitawag nato Semana Santa. And actually, this is the Holy Week is the highlight of the church year. Mao kini ang pinakataas diha sa simbahan, ilabi na sa mga selebrasyon. O gani, kung atong tan-awon mga igsoon, sa atong pagsulod ni Ana, naningkamot kita, nga kita makauban kang Kristo diha sa iyang pag-antos og kamatayon. Og misulod kita sa gitawag nato og Paschal Triduum, no? Tulo ka mga adlaw. Og kini sugod niadtong Holy Thursday, Good Friday, and karon adlaw ang Holy Saturday. So unsa man giingon nato nga Holy Thursday? Actually remembering the first Passover, no? And establishing the new Passover of Jesus as a new covenant. And Jesus himself was the victim of this celebration. Ang Good Friday, kung atong hinumduman, ang atong pag-uban, pagkuyog, ang atong pagtunog sa sama sa gitumba ni Kristo nga dalan sa kalisdanan, ang pag-antos nga kini miabot diha sa paglansang kaniya sa krus o diha sa kamatayon sa krus. Mga igsoon kung atong hinumduman, mipuyo kita diha sa maong kinabuhi ni Kristo aron atong matagamtaman kung unsa gayud ang hinungdan ni ining tanan. Nasayod kita nga pinaagi ni Ana iyang papason ang kasalanan. Ihatag kanato ang bag-ong kinabuhi. Mga igsoon, miabot kita nining gabi una. Kining gabi una gitawag nga inahan sa tanang pagtukaw. And atong hinumduman, gagiingon usab kini sa tibok simbahan nga ang gabi sa ato mahal nga inahan nga si Maria. So unsa may nahitabo dinhi mga igsoon, si Maria sama kanatong tanan, sama sa iyang mga tinun-an, bisan tuod nagkabulag-bulag siya tungod sa kahadlok. Apan atong masaksihan mga igsoon nga si Maria
nagpabilin nga matinud-anon diha sa iyang pagtuo. Iyang gipakita the way he sits, no, with adoration in the tomb of Jesus, awaiting the resurrection. Ug mao kana ang iyang gibuhat. Mga kaganina, kung inyong nabantayan ang transition, no? Kaganina, anaa kita sa kangitngit. Siguro, nindot nga pamalandungan nato, unsag kadtong kangitngit nga atong gipuyan. O pag-inton sa himaya, midawat kita og kahayag. Kahayag nga maoy naangkon nato karon. Kahayag nga maoy kalipay natong tanan. Kahayag nga maoy atong kagawasan. Mga igsoon, ang ikaduhang bahin niining atong liturhiya karon, after that pathways of this celebration, the joys of this resurrection. So unsa man ni para nato, mga igsoon? Giunsa man nato pagdawat, pagsabot og labaw sa tanan, pagpuyo nining kinabuhi. Well, atong mabantayan, mga igsoon, diha sa ebanghelyo, no? Diha sa ebanghelyo, gisaysay ang nahitabo. First, the first sign of the joyful heart, actually the empty tomb. Ang lubnganan nga wala nay sulod, no? Dunay nakasaksi. Og ang ilang pagsaksi kini nasagulan og kahadlok. Apan luyunin ang kahadlok, ilang gibati ang kalipay. Tungod kay nahitabo ang gisulti ni Jesus diha kanila, diha kanato. Nga human sa iyang kamatayon, siya mabanhaw og siya mupuyo diha sa atong kinabuhi. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maanindot nga pamalandungan nato nga ang iyang pagkabanhaw karon mao ang atong pagkabanhaw. Ang kalipay nga dili na mawala, ang kasadya sa atong kasing-kasing nga dili na mapapas bisan kanus apa. Tungod kay kini gasa sa Dios alang kanatong tanan. Ang ikaduha nga sign, mga igsoon, sa dihang siya nakikita niadtong mga babae. O ang iyang pulong kanila o kanatong tanan, ang kalinaw maanaa kaninyo. Dala niya kanato ang kalinaw sa atong unahuna o kasing-kasing. Nagagubot tungod sa atong kahadlok, tungod sa atong mga nasaksihan nga kalisdanan nga iyang giagian, nga usahi atong hunahunaon, nga mausab kini ang atong kalisdanan sa atong kinabuhi. O dili ba, mga igsuon, ang pulong nga kalinaw nga iyang gihatag kanato, mao kini ang kalinaw nga mupuyo diha sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, aron kita magpadayon nga malinawon sa atong kinabuhi, isip pamilya, isip katilingban, isip lungsod sa Dios. Mga igsoon, ato usab kining nabati diha sa mga unang pagbasa gikan sa mga from the Old Testaments, no? Siguro kung nabantayan ninyo, the first one is from the book of Genesis, speaking about the power of God, the goodness of God, the account of creation. Ang ikaduha, from the book of Genesis, nagsaysay kang Abraham, ilabi na diha sa iyang pagkamatinud-anon sa Dios. Because of his faithfulness to God, wala ialaw sa Ginoo ang pagsulay nga gihatag kaniya, nga patyon ang iyang anak. From the book of Exodus, ang ikatulong pagbasa diha sa Old Testament, ang pagtabang, ang presensya sa Ginoo diha sa mga Israelita aron sila makatabok gikan diha sa pagkaulipon ngadto sa yuta nga gisaad kanila. The journey of the Israelites from death to new life. Dili ba?
Same journey with us. The same with our journey in life. Og ang ikaupat, gikan ni Propeta Isaias, speaking about the blessing of God for those people who remain faithful to Him. Nga matud pa niya, dili na sila makasinati o mga kalisdanan. Tungod kay ang Ginoo mo'y mag-uban o magtabang kanila. So mga igsungko diha ni Kristo, nindot kayo nga ang kalinaw, gipaabot ka nato tungod sa grasya, tungod sa gasa sa Dios diha sa matag usa kanato. Nindot nga ato kinindalhon diha sa atong kasing-kasing ug ipaambit usab nato kining kalinaw ngadto sa uban. Ang ikatulo nga punto mga igsoon, the sign of this joyful celebration. Well, the complete relationship of God and man. Siguro gipakita na mga igsuon sa dihang si Kristo nagpaagas sa iyang dugo ug tubig diha sa krus. Tungod kay niana kita midawat niya ng bag-ong relasyon nga gihatag sa Dios kanato. The new relationship given by God to us because of that blood and water flowed from the side of Christ. Siguro mga igsuon, nasahid kita sa dihang nahitabo kini, all our infidelities, ang tanan natong mga pagkamasupakon, ang pagkadautan, gipapas, gidala ni anang baha sa iyang dugo ug tubig, aron kita mahinlo na diha sa atong kinabuhi. O mga igsoon, ato kining himuon karon, ilabi na diha sa atong renewal of baptism. Diha ihatag ka nato nga kita gihinluan na og angay na diha kaniya. Mga igsuon, having this theme, the Lord is risen for us. Siguro igo kini nga magdala ka nato og magdasig ka nato kanunay diha sa atong pagkinabuhi sugod karon og sa tatag adlaw sa atong kinabuhi, nga anaa kanato karon ang kalinaw, ang bag-ong hulagway og labaw sa tanan, ang kaluwasan nga atong gikinahanglan. Atong iampo ang matag-usa kanato mga igsuon. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang walay sukod nga gugma kanato og labaw sa tanan. Ato siyang himuon nga kabahin kanunay sa atong kinabuhi. Amen.